Nay. Dribble na sa day. Murag kabayos dolo. Straight lang yung tinanawan. Ang amawa din na. Pasa. Saan may pasa to? Halo mo. Butang. Ito mo may pasa sa kontra. Dribble kayo mo eh. Usara ka mo. Naabot sa taong kabigian na yung dribble ang tao na yun. Naunsa naman tao. Itza. Na. Itzahan sa amawa. Murag itsak tae. Gago! Itza pretro di ka kasyat. Minilyon ni mong sweldo. Moro na mong trabaho. Itza. Mag-practice og maayo. Ibuk adlaw. Napay-rebound na eh. Tagsara ka dangaw. Bitay kay pagko. Murag manok ipaupa. Daan na sa nigbulan ng buhaya eh. Itsag tres. Di kaya kasyat pretro. 3 point na noon. Napay dipinsa eh. Murag ka dipinsa tubig-tubig. At lan pa mo sa akong idol sa una si Joski. Ambot lang. Asa ka mo punita. Ito sila si Philip Cesar. Ramon Fernandez. Sus. Balot-balot yung mo pirmi. Undang mo eh. Nay, game na kayo mo eh. Gimuta.